Mister. Ani, anasad kami. Nami. Manaygon mi dini. Dinhi gyud. Ayaw, ikalimti. Di man imo balik mi dini. Awa sir. Yuta, dagagatahata. Lo, gusto mo manang tuloy? Buwat lang, kay mamatay, palit mo ka sa bahay, nagpatanggaan na to. Gusto naman ko. Gusto mo maliwag kay baho lo? Mga ibad bahaw! Huwag magani bago, ang bahaw na! Pero na malas akong kinabuhi. Tagna ako. Ama dito'y abularyo sa Cordoba. Kuwadto ko. Topi, tambay sa tik-tik. Nang gulali. Itik na kuyapan. Asa ko to ang balay sa abularyong buta. Raay, bahay mo na sa akong lolo. Nangita ni mo. Ang sabi nga ito anong, MCWD, DSWD, Pulpes, Karaluan. ay mga asal. Sa kulo, kailangan kita tik. Palit bugas. Ako din tayo kay ara mo patagna kay malas kay akong kinabuhi. Ambi mong mga kamot. Kasi mong mga kamot, kung gutumon ka, makaon ka no. Ikaw, umukaon ko, utumon ko. Makaon ka, muinom mo ka. Minom ko, uhawon ko. Kung kalibangon ka, malibang mo ka no. Kung kalibangon ko, malibang ko. Ay mong kapalaran. Tagna ko no. Hindi ko mga iksuhol. Ako, dulisyon lang tag gumel. Nantayo, natagna gid mo ang tanan. Vision tayo. Tay, atos ako dengan salamat kay murag gigutom nako. Wait, ang gwapo to eh. Dagay naibog na to. Iglaka na ko kay nagana mo na. Ay. Kapag tulad ko para dito nilayay diyan. May ko akong pa na sige ka na ngay, hanap ako. Hoy, unsa mo gipangita niya? Ang lagi ko kay aboy ko na mataga kwarta. Uy, gwapo. Di ka makakitag kwarta sige hangad-hangad oy. Mangita tag trabaho. Asawan. Ini ha. Mga flight tag trabaho. Ang imong itubag kaya ginana to. Aron makasud ka og trabaho. Mga flighta. Ingon na tong amo. Napahakuton ta og tubig. Kaya na ko kanap. Anak. Lima magkuha niya akong sitwasyon karon eh. Uwangan jud kong tao. Ha, usa karon nagkinahanglan jud og duha ka tawo. Ah, maunay tagya. Sir, may kinakakita minimo sir. Ingon nila na ika kunoy tag-iya ning dapita. Yan nimi sir. Kay mo apply mi og trabaho. Kaya na mo tanan sir. Pag sure mo diha oy, ang makasud sa imong area. Daghan kaayo mig talent. Sama sa pagsilik, sa pagkanta, sa paglaba, sa tanan namong buhaton sir. Dili ka magmahay kay kini ang among suliran. Ani atong buhaton, atong pakiton si sir. Kung unsa atong pagkatalinto aning atong gisudlan niya aron makita niya aron makasutag trabaho. Mao na itong pangita? Ani, anak po kami. Manaygon mi dinhi. Pasir, manay ko ni. Ayaw ikalimti. Ang atulang tagay kami. Tagay, ni sir. Ani, anasad kami. Nami. Manaygon mi dinhi. Dinhi yun. Ayaw ikalimti. Di man imo balik mi dinhi. Awa, sir. Yuta dagagatahata. Tayuta dagagatahata. Tayuta dagagatahata. Kumasipati mong atay malata. Ako dirabay kapagatoryo walay inom. Kapagatoryo walay inom. Wag iinom. Kapagatoryo walay inom. Wala inom kagipurga si Turyo. Sa impierno walay sigarilyo. Walay sigarilyo, impierno. Sa impierno walay sigarilyo. Wala lagi sigarilyo no. Sa impierno walay sigarilyo.
Pero to ay marijuana o shabu. Tayuta dagagatata. Tagahata. Tayuta dagagatata. Tayuta dagagatata. Kung masipat imong atay malata. Hoy, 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 hoy. Kasi nasaag mo. Basi nagdaho mo nga teatro ni. Itong gipanita kay mulabay o basura, Ikinte na. manilhig, Porpes na. pupustae sa akong mga babuyan o tiglaw sa akong mga manok. Ako na akong gipangita ron. Katong imong giingon, sir, na manilhig. Kaya lagi na mo, sir. Kaya na mo to. Naman ka ninyo. Sige. Lihigin na, bis. Lihigin na niya. Tawagin ang manok, ha? Saan naman ka itong duha, no? Ala! Natog maning duha! Ay! Yahaya! Kagang. Ala-halalang! Kay nangatog man mong duha, mas maayo pa bag in-English sa itanik. Nya, unsa may in-English sa tiilbe. Kasayo na lang in-English ni mo, sir, na maunay gitudlo sa mong ma'am. Ang in-English sa TL, sir, pit na siya. Kung duha, foot. Bebe, aber. Kay nakatubag man ka do. Akong pangutana do. Unsa may in-English sa bulak. Magsoy. Tayo na sir. Ball. Ala. Sumpay ko no ang in-English sa tiil o sa bula. Sa English sa foot o sa ball. Sumpay ko no nyo. Aber, Sir, kung isumpay na silang duha, sir, TL o bola, sa English pa, foot, ball, turagsoy, football ko no kay. Anang, sir, naputbol naman mi, sir. Mangayo na mi tildo, sir. Unsa may uli na mas tamo. Ang sakay mi silhig. o sige. Ako na lang isod sa inyong ITM. Wow. Sige, lakaw na mo ha. Oo, sapay. Na. Sapay nyo, gikuhan na rin. Mubalik mi. Mubalik mi, sir. Lakaw na. Mubalik lagi mi. Layas. Mubalik mi, balik. Soy, iadto ta sa Cordoba na ay albularyo dito. Atong ipabarang ang atong amo. Atong siya kung ibangon og danggit. Itong, ug ito. Okay ra ka na turag, Soy. Tara. Way ayo tong mga trabante ha. Mas maayo pa, ipabarang ko na ko sila. Aron nila sila kabalik. Nang anami pabarang tay. Ano gusto mo? Pakilbangon itong danggit pag unang ikog. Pakilbangon itong ito. Iho. Gusto ka matay na yan. Trinitay. Ni anhi gino bisag layo ning Cordoba. Kay naami ipabarang. Kay ang gusto na mo kay among amo isog kay naong. Kaya ra tong makalibag ito. Danggit. Itong danggit. Itong. Itong. Pinatog pokot. Kumana. Pakilbangon itong danggit unang ikog. Bangon itong ito. Pakilbangon pala itong iho. Ato pagkapinay og pokot. Okay ra miya na tay. Okay ra no turag, Soy. Pila may bayad na mo tay. Donisyon lang. O donisyon lang mo. Pagkaya kong donisyon, ginagmay lang god. Nagtidala, Gismel. Okay mo? Ako, Gismir, tay. Okay ra ka. Among ITM lang. Ika na lang. Bahalas withdraw na. ITM na lang. Oh, okay lang. Pero Gismel, donisyon nyo. Oh! Di alas mo dire. Anang kagang. Gani ka, kami ba? Tay, ato sa mitaya, tiniabot ng iho. Ay. Ako'y pangutanan mo tay. Ikaw ba tong abularyo nga sikat kayo sa Cordoba? Ako to. Ako to.
Daghan nalipay og naayo. Ang uban na mintiryo. Sus, kakuyaw din ito, anak. Sa may mong ipatagna. Sa may mong ipabarang. Ang akong ipabarang nimo tay, ang akong duha ka trabahante. Sige tay, atos ako. Naglakaw, balik siya. Ang imo dinisyon nga dismil. May ibugas. Ay lang manghagtag. Tama kami nilungag.